Nagkauli na sa maayong kabubuton ang traffic enforcer sa Lapu-Lapu City ug ang motorista nga nagkasungi tungod sa post sa social media. Nobyembre 17 karong tuiga, nag-viral ang post ni Jeneline Dungog. Human iyang gikuhaan og kulagway ang traffic enforcer nga si Charlie Inot nga nidiwal kaniya human sila magkasungi diyang gisita siya sa enforcer. Gihusay ang duha sa buhatan sa city attorney ug nauyunan nila nga di na idayon ang planong pagpasaka og kaso sa usag-usa. Sa sinimanang pagbisita sa kapulisan sa drug-infested barangay, ang tangke o sa kagatos ka mga bata ang nakapahimos sa ilang feeding program o gift giving o ba ni Mayor Samsam Gulyas. Gawas ni ini kanunay sa bilang gipahimangnuan kining mga bata nga mintras anaa pa sa linghod nga pangisip likayan gyud nila ang ginadiling drugas. Hayan aduna na unyay Coast Guard Substation sud sa MCIAA Staff House. Gilagdaan ang kasabutan sa Philippine Coast Guard pinanguluhan ni Commodore Ronnie Hill Gavan ug Attorney Steve Dikdikan, MCIA General Manager. Hayan mas mapaligo na unya ang Maritime Search and Rescue Response, lakip na ang maritime security, particular sa coastal areas sa Mactan Cebu International Airport.